Tuod sa kadangog sa daan, refrigerated van nalimbuan sa may Cebu South Coastal Road sa dakbayan sa Talisay. Motorista nga nadatugan, patay. Ang detalye sa report ni Femary Dumamo. Patay nga nadanga sa tambalanan si Sagani Alvarado, 42 anyos, taga lungsod sa Aluginsan. Gituwang severe internal injuries ang hinungdan sa kamatayon niini, diyang nalagpot og nadatugan sa nalimbuwad nga van pasado alas 7 gabi sa Cebu South Coastal Road, utlanan sa Barangay Dumlog ug poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga parehong nagpadung sa amihanang bahin sa Sugbo ang duha. Namasangil si Lee Wing Chu Jr., 26 anyos, ang driver sa van, nga kalit lang mi overtake ang motorista sa iyang gimaniho nga van. Matawag nako ni siya nga freak accident tungod kay base sa naangkon nga kadaot sa biktima, wa man magutay-gutay ang iyang gisulob, gawas lang nga nadatugan siya sa maong van. So dako posibilidad nga pagkaigo niya, nalagpot didto dapita anang area ha, nga didto sad nitugpa ang maong van. Ganihang buntag, gisusi sa City Toda ang lugar nga nahitabuan. So, among assessment is nabangga na ang iyang ligid paingon dito sa gutter. Paghuman sa gutter, nisaka ang ligid paingon dito sa sidewalk hangtod nga mibangga dito sa guardrails, hangtod nga nalimbuwad siya dito sa unahan. Samtang ang asawa sa namatay nga motorista ang desidido sa pagpasaka gyud og kaso ngadto sa driver sa van ug mangayo sa og financial assistance alang sa nabilin nga tulo ka mga anak. Kay matud pa, mipugos og balik sa syudad ang biktima aron manginabuhi isip habal-habal driver og delivery crew. Pahil lang gid mi, ma'am. Then agreement lang for kuan sa kanang sa mga ilang may agreement pod nga siya mo kuan tanan-tanan. O then sa akong mga anak, tulo biya ni. Then kani mag 4 sad ni karong 19. Ya, akong kinamaguhangan is grade 9. Ora biya taon-taong saligan. Ang ko'y trabaho. At di man ra mo sa akong mga anak. Kasong reckless imprudence resulting in homicide ang giandam sa Talisay City Traffic Police. Ani ay tambag sa hepe sa kapulisan sa Talisay City ngadto sa mga tigagian sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Maulan. So, mag-ingat. So, and yun nga, iwasan talaga kasi dito sa Talisay, it is a highway. Mabibilis yung mga sasakyan, even mga bus. So, for motorcycle, iwasan lang yung change change lane. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Femery Dumabok. Balitang Bisdak.